Kumusta kamong tanan? Ah, dako na akong kalipay nga kita makatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study. Nang hinaut unta usab ako nga ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga na recorded ni John, ni Juan, makahatag nato og dakong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod atong abrihan ang atong kasing-kasing, magampo kita atong isalig ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namong langit nun, daghang salamat ni ang panahon nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Walay laing pulong dinhi sa kalibutan karon nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot po untang imong abrihan ang tagsa namo ka kasing-kasing aron nga ang imong pulong makaturok, makapuyo sa among kasing-kasing. Ginoo, tabangi kami, Ginoo. Wala kami mahimo kundili sa imong tabang lamang. Hinaot po untang Espiritu Santo, maoy tinuod namo nga magtutudlo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana at atong gitun-an sa kapitulo 18 sa mga sulat ni Juan nga si Jesus gidakop o si San Pedro usab gusto niyang patyon potog liog ang usa sa mga servant sa high priest, and then giimbestigar na si Jesus sa kadagkuan sa mga religious organization, sa high priest, sa ilang Sanhedrin, o paghuman karon ilan ang gidala sila, nakadesider na sila sa ilang desisyon nga patyon ang atong Ginoong Hesukristo, apan wala man sila katungod. So ilang gidala sa gobernador, si Pilato. Gobernador lamang ang makahatag og desisyon nga patyon ang tawo. Gikuha ni ang mga Hudiyo, mga religious organization sa unang panahon, wala sila katungod sa pagpatay og tawo. Ang mga Romano lang. So mauna nga gidala nila si Jesus sa gobernador aron nga si Gobernador Pilato ang maghatag og desisyon, dili sila. So atong basahon ni ang atong leksyon karon og paghuman atong I will try to explain. Okay. Guys, naa na mo dinha sa kapitulo 19 sa sinulat ni Juan. So magsugod na kita. Abrihan ninyong Bible. Magsugod kita sa verse 1. Unya gikuha ni Pilato si Jesus og iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuloban usab nila siya og biste nga dagtum pula. Purple ang color. Sa Bisaya, dagtum pula. And then verse 3, og nanool sila kaniya og miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo, og gisagpa nila siya. Unya may gula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron sulutan siya. So unsa may atong nakita dinhi sa atong gibasa karon? Sa verse 1 atong makita nga gipalatos ni Pilato ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa maning latos sa unang panahon. Wala ta kay bulog unsay kadaghanan kanato, wala may bulog unsa maning latos nila. Sa ilang panahon 40 ka latos. Pero tungod sa kaluoy gihimo na lang nga 39. So naghimo kog possibly ang ilang mga latos sa unang panahon. Naay mga bukog sa tumoy sa ilang mga bukog
sa tumoy sa ilang latigo, naay mga bukog, naay mga lansang, mao nay ilatigo nila, mao nay tradisyon nila. So si Jesus sab nakatilaw og latigo. 39. Ang latigo sa unang panahon sa akong nabasahan nga tungod sa gibutang nila sa tumoy nga mga lansang, mga bukog, mga bato, ang panit makuha. So imagine 39 ka latigo. Ang uban mamatay na lang. Makuhaan og dugo, juta na lang ang dugo, mao nang si Jesus nakatilaw ingon ani. Posible usab nga ang mga panit ni Jesus sa likod nangakuha. So mao ni na tilawan sa atong Ginoong Hesukristo sa mga latigo. Maayo og kadaghanan gyud dili na makaabot dito sa lansang sa cross. And then gisuloban siya sa gibutan siya tunok. O gisuloban siya sa biste nga dagtong pula, murag gigao-gao ang atong Ginoong Hesukristo. Katawaan nila og sila sa verse 3 nanuol sila og miingon, mabuhay ang hari sa mga Hudiyo. Ilang gibinuangan ang atong Ginoong Hesukristo. Unya migula na usab si Pilato. Nagatubang na usab siya sa mga religious leaders, mga pangulo nga nag-accuse sa atong Ginoong Hesukristo. Og miingon siya, og nya migula na usab si Pilato og miingon sa mga tawo, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. So sa investigasyon ni Pilato, wala gyud siya nakita nga sayop sa atong Ginoong Hesukristo nga worthy of death. Bosa migula si Jesus og nagsulob sa purong-purong nga tunukon og sa biste nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, ania siya. Sa original miingon, ania ang tao. Siguro sa pagguwa ni Jesus, paggula niya nga atubangan sa mga Hudiyo, hatubangan sa mga religious leaders. Siguro ang iyang naong nagkadugo, ang iyang likod nagkadugo usab, wala daghan na sigurong panit nga nakakuha. Siguro kay gisampalong ni siya. Ang ubang mga magsusulat mingon nga giluparan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Gisagpa. So siguro sa paglantaw sa ubang mga tao sa nakita si Jesus siguro na ay mga lupad. Ang naong siguro dili na maklaro kay nakadugo na. Nganong gibuhat man ni Pilato sa gobernador nga miingon man siya nga walay sala apan gipakarati niya gisilutan na niya. Posible siguro na para makita sa mga relihiyoso kung unsay naong sa atong Ginoong Hesukristo, posible sigurong maluoy sila. Mao ni yang gihimo, nakita man siya nga walay sala. Og miingon siya sa verse 5, ania ang tao. Dini sa ubang translation sa Binisaya, ania siya, pero sa original ania ang tao. Ang tao gipatubang niya, ang tao nga perfect, walay sala. Perfect kaayo si Jesus. Ang tao, ang Ginoo nga nahimong tao, nagatubang nila. Ang Ginoo nga gahimo nila, nagatubang gilupara nila. Posible ba usab nga atong tamayon ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi? Sa atong pagsimba nga dili kinasing-kasing, ato siyang gitamay. Posible ba siguro? Verse 6, sa pagkikita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila, ilansang siya sa cross
ilansang siya. Makita nato ang kasuko nila. Grabe ang kasuko nila sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man siguro nga nasuko man sila sa atong Ginoong Hesukristo. Nasuko sila, posible usab nga tungod kay daghang ng mga tawo nga misunod ni Hesus, nahadlok sila sa ilang gahom nga makuha. Og usab kay si Hesus miangkon nga siya ang anak sa Ginoo. So mingon siya, ilansang sila sa cross, misingget. Hay naman tong mga tao nga gipakao ni Hesus, pila ka libo ang misunod niya. Nawala na sila. Hay man tong mga tao nga giayon niya. Hay naman tong mga disipulo. Nanalagan silang tanan. Except si Juan. Si Pedro nawala na diri. Si Pilato miingon sa verse 6, kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa cross. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudyo may tubag, verse 7, aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpaka-anak sa Dios. Mauni nasabtan, mauni nadungog sa mga religious leaders, sa mga Hudyo, nga si Jesus miingon, mi-claim siya nga siya anak sa Dios. Ang anak sa kalabaw. Kung unsay tinai sa kalabaw, sa amahan nga kalabaw, mao po'y tinai sa anak. Kung unsay kasing-kasing sa kalabaw, mao po'y kasing-kasing sa anak. Kung unsay gihimo sa Ginoong amahan, siya gabuhat sa kalibutan, ang atong Ginoong Hesus usab gabuhat sa kalibutan. Kung ang amahan, ang Ginoo makahibalo sa imong gihuna-una, si Hesus usab nahibalo sa gihuna-una. Kung si Hesus makita nato nga adunay power, gipahunong niya ang bagyo sa iyang pulong lamang, mahibawa nato nga ang atong Ginoong Kristo Ginoo. So adunay ubang mga tao nga musuroy-suroy mosulod sa inyong balay, moingon nga maghatag sila mga balasahon, miingon nga si Jesus tao man lang na, or moingon sila gamay man lang ng tao. Pero dinhi ato gining mahibaw nga ang mga taong nakadungog niya, miingon gyud nga siya Ginoo, anak siya sa Ginoo. Mao nang gusto nilang patyon, mao na ginans in English blasphemy, nga ang silot kamatayon. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok, verse 8, nahadlok siya nga nadungog nga si Jesus miingon nga anak siya sa Dios. Ngano man siguro nga nahadlok siya sa nadungog niya, kay kinigong mga Romano nag-ampo sila og daghang kayong mga Dios, daghan silang Ginoo. Moampo usab sila emperador nila. Og mituo usab sila nga ang Ginoo naay mga anak og moani dinhi sa kalibutan. So nahadlok sila nga basin siguro og Ginoo ni siya. Kay bisan ang iyang asawa nagdamgo, gipadalan siya sulat nga gamay. Pilato, ayaw pang hilabot na ini kay nagdamgo ako mahitungod niya. Then verse 9 sa pagdungog ni verse 8 sa pagdungog ni Pilato niini misamot siya kahadlok. Verse 9, busa mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Hesus. Giimbestigar uli ang usub ang atong Ginoong Kristo. Mingon siya, tagdiin ka ba gayot? Murag nahadlok na po siya. Tagdiin ba ka? Apan si Hesus wala motubag kaniya. Ngano man siguro, kay giingnan naman siya sa unang investigasyon nga miingon si Jesus,
ako dili taga dinhi sa kalibutan, lain ang akong kalibutan. So wala na motubag atong Ginoong Kristo. Unsa may gibati ni Pilato nga wala siya tagda. Bosa si Pilato mingon kaniya, dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? Di ba ka motubag? Kay nasuko si Pilato, kay kadaghanan god nga mga tawo nga iyang imbestigahon nga patyon, magluhod-luhod, mangayo og pasaylo, magluhod-luhod niya, muhilak nga di gyud patyon. Apan ang atong Ginoong Kristo nakita niya nga walay kahadlok, nga mamatay, wala magluhod-luhod niya, wala maghilak, naghilom lang. So, wala ka ba mahibalo nga ako adunay gahom? Naabagoy gahom ang gobernador? Si Jesus mitubag na atong Ginoong Kristo, wala ka untay gahom kanako. Kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios, ihatag, allowed, lisod kaayo ning masabta nato nga gi-allow sa amahan nga patyo na atong Ginoong Kristo nga mamatay siya sa cross. Ang tanang nahitabo dinhi sa kalibutan gitugtan sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoo. Ang tanang nahitabo, usay makaingon kita, naay leader nga dili maayo, nganong gitugtan man na? O nahinatabo sa akong kinabuhi nga dili maayo, lisod kaayo, gitugtan ba na? Lisod kaayo nang matubag nato. Apan kahibulo ako nga kung kining pananglitan presidente or gobernador or kinsa na mayor nga wala giabusan nila ang ilang power, ang ilang gahom, kung mamatay sila, adunay dakong penalty ang Ginoo nahibalo. Adunay sila dakong makuha sila someday nga maunay decision sa atong Ginoo. Adunay penalty nila. Wala ta kahibalo karon, apan ang Ginoo dili buta. Ang Ginoo nahibalo sa imong gihimo. Karon di wala pa ta kahibalo kung ngano, apan og madamlag sa katapusan mahibaw-an nato ngano. Apan dinhi atong mahibaw-an nga ang gahom gihatag mingon atong Ginoong Kristo. Wala kay mahimo. Verse 12, sa paggadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Buya na atong Ginoong Kristo. Apan ang mga Hudiyo naninggit, kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magkahari, kaaway sa emperador. Gihadlok nila si Pilato. Unsa may si Pilato ang tinuod gyud nga giimbestigar ani nga gihatag og judgment si Pilato. Unsa may iyang himuon? Mo decider ba siya sa tinuod o mahadlok siya? Mo decider siya og kamatayon. Nahadlok siya. Ang kamatuoran iyang gikalimtan aron nga siya maluwas sa iyang posisyon. Nahibalo ba mo kini si Pilato? Nahimo siyang sikat, nahimo siyang emperador, nahimo siyang gobernador, kay naasawa niya ang apo sa emperador sa Roma. O kini siya, daghan na ni siyang problema. Mauna nga, dili siya gusto nga na gulo, na isamok sa iyang probinsya. Nakahatag siya desisyon nga sayop kaayong desisyon. Kay tungod, kay ang iyang posisyon, iyang gilantaw, dili ang kamatuoran. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit sa nga ginganlan ang plataporma nga bato.
Ang mga judge sa unang panahon murag na ay siya nga taas dito siya sa paghatag ng desisyon, mulingkod siya dito nga kini ang desisyon nako. Verse 14, hapit na kadto maadto sa bisperas sa kasaulugan sa pagsaylo. Kabalo nakita kung saan ang kasaulugan sa pagsaylo. Usanay ka semana nga magsaulog, mag-remember, giunsa pagtabang sa Ginoo ang mga kagikanan nila. Nagikan sa Ehipto, gitabangan sila. So kada tuig ila gyud ning gisaulog. Kasaulogan sa pagsaylo. The Feast of Passover, dako kaayo ning fiesta. Onya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, ania ang inyong hari. Apan naninggat sa pagtubag, patya siya. Patya. Ilansang sa cross. Si Pilato nangutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa cross ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, wala kami hari gawas emperador. Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa cross. Si Jesus gilansang sa cross. Bosa ilang gidala si Jesus, migula siya sa nga nagpasan sa krus og miabot sa dapit sa gingandan o dapit sa kalabera. Sa Hebrew gingandan kini Golgotha, dapit sa kalabera. Nakapunit ko og kalabera, dili sa sementeryo. Tanaw na to kung unsa ning akong napunit nga kalabera. Ako din ang gipalit sa usa ka tindahan. Dili gyud na tinud nga kalabera, pero gusto na akong mahinumduman ninyo nga sa among yung pag-adto pod sa Israel pinanakatuig karon, gipakita nila nga adunay bukid, adunay pangpang nga murag kalabera. So dito gidala si Jesus. Og dito gilansang siya sa cross. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa cross sa isig kakilid ni Jesus. Gilansang ang atong Ginoong Jesucristo sa cross. Wala ba mo nahibalo nga kung ilansang sa cross, ang kining paglansang sa cross nakuha ni dili gyud ang mga Romano ang gasugod ani, ang mga Persians, Babylonians, sa wala pa ang mga Romans, gikopya nila ni. Karon gani sa ubang lugar sa Persia, sa Iran, Iraq, Saudi Arabia mo na mga lugar sa una nga gikan ni kung naay kawatan potlo ng kamot, o kung naa sila patyon ilaning isibwa ilaning isulti nga naami putlo og liog. So daghang mga tao nga mulantaw aron nga mahadlok. So gusto gud nila nga daghang makakita nga patyon putlon og liog aron nga mahadlok ang mga tao, aron nga matungod sa kadlok musunod sila sa tanan nga gisulti. Og dito sa atong mahibawan nga kadaghanan dili nila pasanon ang tibuok nga cross. Ang cross ang dako gyud nga cross, ang dako gyud nga kahoy nakapermanente na dito sa daplin sa dalan. So ang pasanon na lang katong beam, katong lang cross, pero bugat po na katong kahoy nga dito siya ilansang.
So og atong mahibawan nga kadaghanan ang mga Romano kabalo ka sa history naked, walay sinina ang ilansang sa cross. Wala ta kahibalo kung gibuhat ba nila ni, pero kadaghanan naked ang tao nga ilansang dito sa cross. So og dito verse 18, og dito gilansang nila siya sa cross. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa cross diha sa isig kakilid ni Hesus. Tulo unta ni si Barabas unta ang ibutang nila kay si Barabas killer kaayo. Apan gihatagan og freedom si Barabas, si Hesus ang gibutang. Duha ka tawo nga gihatagan og chance nga makaadto sa langit. Usa lang ka tawo ang miingon nga kung asa kang dapita, iubanin mo ko. Usa lang ka tawo ang miingon nga iuban mo ako. Ang usa wala. Mao po ni nahitabo sa kalibutan karon. Daghang mga tawo nga nahibalo sa pulong sa Ginoo, apan jutay lang ang musalig, ang mutuo sa atong Ginoong Jesucristo. Kami ingon sila tao lang ka. O ang atong pagtuon karon nga kita musalig sa gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Ang isang kawatan posibleng maimpyerno, ang usa maka uban sa atong Ginoong Jesucristo dito sa langit. Verse 19, nagsulat si Pilato og nahibalo og gipabutang niya kini sa cross. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazareth, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang paibalo gisulat sa Hebro, sa Latin o sa Grego kay tulo ang ilang sinultian sa unang panahon dito sa Jerusalem. Verse 21, ang mga kadagkuan sa mga pare miingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Verse 22, apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko, dili ko na ilisan. So nagpa-isog na po siya. Verse 23, tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa cross, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin-bahin sa upat o sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, dili nato kini gision. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gisulat ni Isaiah 53 nga nahitabo nga gitagna ni Isaiah 500 years, 600 years sa wala pa ni natawo ang atong Ginoong Jesucristo. Mao ni gisulat ni Isaiah, gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Verse 25, dool sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Hain man ang mga disipulo. Hain man tong mga taong iyang gipakaon, magiayo wa nawala. Posible usab na ang Ginoo nakatabang nato apan mawala kita. Wala kita musalig, daghang nahimo ang Ginoo, daghang blessing apan unsa may gihimo. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa iyang tinun-an nga gimahal nga si John, nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan,
babaye, siya ang imong anak. Gitudlo niya si Juan. Babaye, dako kay ning respeta sa ilang panahon. Dili ni insulto. Sa ilang sinultian sa ulang panahon miingon nga madam. Og unya miingon siya sa tinunan nga si Juan, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinunan si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. Mangutana kita, hain man itong mga anak niya. Nganong wala man itugyan. Posible nga si Josep patay na pod. Kay ni enang panahon na ang mga igsoon ni Jesus wala mutuo niya. Apan sa pagkapila na katuig mituo na pod. Si James ang igsoon ni Jesus nga igsoon ni Jesus nahimong leader, nahimong pastor didto sa Jerusalem. Si Jude nagsulat og libro. Nagsulat siya naa sa atong New Testament. So mituo usab sila misalig na usab sila. Verse 28, ang pagkamatay ni Jesus, human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ang plano sa Ginoo. Og aron pagtuman sa kasulatan miingon siya, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka miingon siya, natapos na. Natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Sa Grego, sa original nga sinultian, ang giingon ni Jesus, tetelestai, na humana, natapos ng tanan. Fully paid, nabayra na gyud. Kini usa kini sa mga marketplaces dito, sa mga tindahan, sa mga kung nakautang ka o pagkahuman imo nang nabayran ang imong utang, moingon ka tetelestai, na humana, fully paid, wala na'y utang ko, ako nang nabayran. Mao nay giingon ni Jesus. Kinsa may walay utang? Kita wala na'y utang. Gibayran na ni Jesus ang atong utang. Kita makasasala. Walay makasala, walay makabayad sa atong sala. Ikaw ug ako dili makabayad. Dato, pobre, edukado, dili makabayad kita. Gibayran ni Jesus ang atong sala. Didto sa cross, gipasan ni Jesus ang atong mga sala. Gibalhin ang atong mga sala didto sa cross, sa Kalbaryo. Og ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagawalay sala, gibalhin niya nato. Adunay duha ka transfer. Ang atong sala gibalhin sa cross, ang iyang pagkamatarong gibalhin nato. Nahugasan kita. Aron nga sa paglantaw sa amahan nato, dili ang atong mga sala, kundili ang pagkamatarong ni Jesus. Ang gibayran, ang giingon ni Jesus nga tetelestai, na humana. Ang iyang misyon na humana. Katong natapos na, murag kuan, it's a cry of victory. Victory. Natapos na. Atong Ginoong Jesucristo nagpakamatay sa imuha o sa ako. Unsa may atong buhaton? Ato bang isalig ang atong kaugalingon sa gihimo ni Jesus sa Kalbaryo? Mutuo ba kita, mangayo ba kita pasaylo, dako kayong pasalamat, musalig ba ta sa iyang gihimo? Ato bang ihatag ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing sa iyaha? Inyo ng desisyon. Hinaot po anta nga kita atong pasudlon ang atong Ginoong Jesucristo sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita.
Among amahan, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak aron nga kami adunay kaluwasan, nga aduna kami kagawasan sa pag-alagad nga na kanimo. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.